Aron kalikayan nga mahiagom sa daotang epekto sa tumang kainit ang mga tinunan, DepEd Region 7 mipatuman og curfew gikan sa alas 10 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Mga bata higpit nga gidid-an sa pagpahigayon og kalihukan ubos sa kainit sa adlaw. Ani ang report. Gihulagway sa direktor sa DepEd Region 7, Dr. Salustiano Jimenez nga peligro sa mga bata ang hilabihan kainit sa adlaw. Busa ni mando siya nga higpit nga tid-an ang matinunan sa paghimo og kalihukan nga adunay direktang exposure sa adlaw. Giisip kini ni Jimenez nga curfew nga inay sa naandan nga gabi gihimo kining adlawan gikan sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Una kining gipatuman sa nagpadayang Central Visayas Regional Athletic Association kon CVRA dito sa Dakbayan sa Karkar diin gipahunong ang mga outdoor sports competitions. Ang nasong lakang ipatuman usab sa tanang matunghaan sa Central Visayas. Curfew time, ang curfew sa una, gabi man na, Sir Alan, karon ako ngayon, curfew time, 10 to 3 o'clock. Kinahanglan intact ang mga bata, kailangan safe ang mga bata sa lugar nga, dili kayo init, o niya, water, sige, and then mo rest. Giklaro ni Jimenez nga wapay natala ang ilang buhatan nga adunay grabing napiktuhan sa init nga panahon. Samtang ipadayag sa DepEd official nga adunay diskresyon ang mga school principal sa pagpatuman og pamaagi aron dili mag-antos ang matinunan sa kainit sa panahon ug dili na kinahanglan pa nga mangayo og approval gikan sa DepEd sama sa blended learning o alternative delivery mode. Kini basta masiguro nga dili mapiktuhan ang pagkat-on sa mga bata. Sayon nini ang matinunan sa Bilyana National School ni Tiyabaw na sa tumang kainit sa panahon busa musagop sila og mga learning modalities. Ang atong mga principal are empowered to check unsay kuan sa kanang eskwelahan with in fact ato ang regional office nangayo gyud ta og contingency plan kada eskwelahan. Unsaon nila pag-strategize whenever na ay mga sitwasyon nga gidili ang pag face-to-face classes. Gipasabot usab ni Jimenez nga wa maapil sa budget ang pagbayad og excess electric bill kung adunay magpataod og aircon sa mga classrooms. Matod sa DepEd official nga dili usab madali-dali ang paghibalik sa naandan nga school calendar sanglit adunay mga proseso nga kinahanglan nga sundon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.